everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Pero, wa na magpasabot nga okay na ko nga magkabalik mong koke, ha? Murag layo-layo na sinuod dahil mga panahon na. Pero nisulti lang yun ko nga nakapunto siya anang bahina. Mao nga kun galing mahitabo man nga mosugot na ko. Kun mahitabo, ha? Kamo ni Koke ang tagaan ako sa akong panalangin. Dili ang mga wanggats. Oh, Lola. Mao ganang tinod. Ako nang ipasalig nimo kung galing man mamilagrohan ning akong utok. Unya, mosugot na ko nga magbalik mo si Koke. Pero kung sila si Papa nimo og si Lena, no. Capital N, capital O, no. Pero nga naman la. Sige na. Kinahalan bagod ng ipangutan na Sandra? Sa ako nang giingon, human na ang ilang panahon. Pero age doesn't matter man sa love, Glagod. It doesn't matter ba ay? Kadakong matter, ana. Unsa may post nga magbalik sila, ha? Magmenyag usab, ha? Para unsa man, para magtinutokay. Ang katayuan sa kaminyoon, maong pagsanay. Usa pa may isanay anak nilang duhang mga wanggets. Kamong Koke ang dako pa kaikpuruhan nga mo sanay mo. Mao nga akong balikon, ha? Kuno galing matuled dining akong otok, kamoy akong suportahan og dili sila. Yan ko sa downtown area. Basta asyong kong nalakaw na. Muda yung sakit na akong tiil. Medyo gigotom na sa kuda. Nahilumihan sa atbang. Diya lang ko magpalabay sa oras. Paitag ng nanay manulti, oy. Bunog mangyod ang atong dugan. Usa niya ka order nga lomi, dong. Ako pa day, customer. Ay, Mingaw man. daghan na maunta, sir. Di lang mo dayon. Oy, ngano ka ha? Ang akong bayad, dong, oh. Ay, 100 man tanan, sir. Ha? Abi na kong 40 ang order. Service charge man ang 60, sir. Usay service charge. Wa ko kasabot. Ay, ang pagsukat, sir ba? Ang pag-serve o niya dito sa imong lamisa. Osa. Bibi, ako ray sukat. O ako ray muda ini paingon sa kong lamisa. Ay, hindi man pwede, sir. Kami man yung musukat ang mo-serve. Natural kay namaligya mo pagkaon ug doon na mo'y customer. Natural nga, serbisyuhan ninyo ang inyong customer. Nganong mangayo man mong service charge? Hala, higo pa naghurot inyong lumi, oy. Lo, kuya wagod, Pops. Lagi. Bis nagsipok padaan akong utok. Gisamutan. Liman kag may service charge? Asa may dapita, Pops ba? Ay at bang anang namaligya og nguyong nga sikat kay downtown area dapit. Kada bang dapit sa sikat nga university. Pero mas dool siya sa usa ka Christian school. Hala, no? Palahi sad sila da. Karon pag ko kadungog kananan nga may service fee. Abi na kog nagkomedya. Pero akong nakita nga way customer. Tinuod gyud. Kisam si ganahan mo kaon ng pabayron tag service charge. Paita. Giunsa ka nila pagunahuna. Pero, kumusta naman ka, Pops? Okay na ka? Haid man si nanay.
Gikuha nila ti Cecil. Manuroy ko no to sila. Kisag Cecil. Atong silingan sa una ba? Close ba to silang lula? Ihatod ra sa to nila si Lola pauli, Paps, uy. Si Mahiyang gisulti paglakaw na ko. Nagyaw-yaw pa kayo. Ayaw na lang lagi seryoso ha si Lola, Paps. Kay pao na bitaw kang lula. Oo, pero gisakitan lang yun ko na. O nauwaw ko nimo. Ang anong nauwaw man ka? Murabag, gipagawas ni nanay nga wa ko'y pagpagkabana nimo si imong gibati. Ug maski palabin ako ang akong kaugalingon. Pero nakigsulti ba gyud ko nimo bahin ini nak ha? Gisiguro ba gyud nako ang imong gibati? Yes, Pops. Wa magyud ka mamakak nako. Wa, Pops. Salamat nak. Salamat. No worries, Pops. Sorry, Pops. Pero namakak ko nimo. Pero willing gid ko mo sacrifice para nimo. Asa naman ka paingon, Kuki? Adto ko sa clubhouse, lo. Kuyo ka? Di ko ay. Sige, lo. Ay, naghapit-hapit ang taraw silingan, ha? Ditsog na kao. O, lagi, lo. Lagawat yung lulo, eh. Ay. Unsa kasa? Hindi ka ba ako sa clubhouse? Naari doon si Sandra. Paita. Igo na lang niya gusto pangandoy ini. Doon na lang ko. Layo-layo man sa ting clubhouse gikan sa amo. Oh my God! Si Sandra! Di ko mahimong masayop. Siya good. Lord, thank you. Imo yung gigrant ang akong wish. Thank you. Okay, bye-bye na. See you soon. Love you. Love you? May lain na siya. Sandra! Adto na ta! Okay, Lola. Wala na ko. May lain na siya. May lain na siya. May lain na si Sandra. Tuwa na sila. Watas lang makakita na ako. Lagawa. Nindot pa kong plano. Pero wala na di ko'y angin lauman pa. Wala na di ay. Sigurado ka? Klaro kaya sa kong pangnungog ma. Wayo ko masayop sa kong nadungog. Koki, bisan mautoy imong nadungog, dili pagihapon sigurado nga may lain na siya. Ma, naglabyo siya, ma. Ay, pwede man siya maglabyos amiga ba? Lahira, ma. Lahira yun. Di na lang yun ko. Di na lang yun ko mapadayon, ma. Aron di tatong sakit. Nak. Koki. Isang lang ko, ma. Mula pas na ni. Mula bayran eh. Makigsulti ko ni Sandra. Ayaw. Ayaw, ma. Ay, di man ko mangaway ba? Basta ayaw yun, ma. Hangyaw lang ko. Pero anak... Okay rin lagi ko, ma. Ma-okay ra ko. Ayaw yung kabalakan ako. Oh, Oo. Ablihin na yun ang duha ka sobre aron mahibaw mo usa na. Invitation card, Marlo. kinsa may naghatag initay? Suma, kasi naghatag ninyo. Ikaw lagi, lo. Pero, diin gikan ba? Kasi naghatag ani.
Ako gani, ako naghatag anak, gikan na nako. Ha? Dagway ba yung duha eh. Ablihin na, aron mahibaw mo, kung para asa na. Oh. Oh, Uy, Oh, usa na. Naibaw na mo kung para usa na. hala. oh. Mara gani inyong malitok. Hala. Oh. Tay, sorry gud kaayo, tay. Nalimot man gyud ko. Uy, nga birthday na nimo karong Sabado. Lugaw. Nalimot, Mamilo. Mao na. Mao na diya. Kay wala naman ko yung taga importansya. Kay busy naman mo sa iyong mga love life gaway dami. Oh, Uy, Mao nga ako lang tao nagplano para sa kong birthday. O igon lang tayo mo gidapit sa pagtampong. lo. Sorry jud kayo ha. so, wa na ni problema, tay. Andam na gyud tanan? Wa na angay andamon pa? Wala oy. Kaya ni hire na kong coordinator nga mo'y muhikay sa tanan. Unya, ang venue sa clubhouse, lo? Usa man na sa invitation card. Sa clubhouse ining subdivision, lo. Uy, ang utana pa magka. Ah, Akong usbon, tay. Pasensya gyud kaayo. Okay na. No probs. lo. Mamawit namin sa among regalo, lo. Kami ni Mama. Ayaw. Ayaw mo kabalaka kay nagpalit na siya kung para inyong irigalo na ko. Ha? Lugawa ko ni mo, lo. Asa man? Inig-birthday na ako. Surpresa man inyo na ako. Pero ako hindi palit. Tawa. Lugawa yun ni mo, lo. Unsa na imong gipalit? Ay, surpresa gani. Tayong paragod, tay. Kami na may masurpresa, ana. Uy, dili na ikaw. Aw, muakting naman sab ko anak nga nasurpresa ko. Oh. No probs. Aslang. Yes, Pops, Lola. Ang secretary sa homeowners ang misulti nako. Sa clubhouse himuon ang birthday party ni Noy Nanding sa Sabado. Birthday na di ay kanahan. Doon na gud tay irigalo anak. Ngano? Giimbitar ka diyang? Aw, wa man. Pero O ganong mapalit man kuno kag regalo, aber? imbitaron kita nila kay kita go'y pinagkasilingan. Og matinga ang nag-award dato ining bay kung Ops! Hinamdumi nga ang panag-away na lang nato ang gidili. Sa ato pa, dili na kinahanglan nga magplinastikay pata nila og sila diripod nata. Sakto sad si Lola, Pops. inoon sab. Dili na lasad siguro to mag-expect, Pops, uy. Nga dapiton ta. Ngano kanay? Ni-smile magud ka la. May nindot lang kong nahuna-hunaan. Unsa man ay? May ihatag dayon niya kong regalo ni Fernando sa iyang birthday. Sigurado ka la? Masurpresa gyud siya sa akong regalo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!